Patay ang duha ka mag-classmate nga senior high school students human gipusil samtang padulong unta sa ilang tulunghaan sa Pikit, Cotabato. Nakaalerto si Efren Mamak. Napalgan na lang niini mga residente ang usa ka lalaki nga nahumol na sa irrigation canal sa basakan sa barangay Inog ug Pikit, Cotabato mag-alas 8 Martes sa buntag. Gilayon kining gitabangan og alsa sa mga residente padulong sa taas nga bahin sa kalsada. Apan ang maong lalaki wala nay kinabuhi. Kamatikdan sab nga naligo na sab kini sa kaugalingong dugo gumikan sa mga igo sa bala. Matud sa Cotabato Police Provincial Office, dead on the spot ang maong lalaking biktima. Samtang ang laing usa ka kaubanan niini gilayon gidala sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Ang maong mga biktima nag-edad og 18 anyos ug pulos residente sa barangay Kabasalan, Ligawasan sa Special Geographic Area sa BARM. Mag-classmate sab kini nga mga senior high school students sa usa ka tulungaan sa Pikit. Sumala sa kapulisan, sakay sa usa ka motorsiklo ang mga biktima nga padulong unta sa ilang tungaan. Apan pag-abot sa crime scene, giatangan sila sa riding in tandem suspects o gipamusil. Dayon nga misibat ang mga suspect sakay sa ilang motorsiklo nga itom nga walay plaka. Since wala tayong person of interest at hindi pa natin masabi kung ano talaga ang motibo, tinitingnan yung ating Pikit LPS but subject for verifications. Dugang sa kapulisan nga ang maong mga biktima walay daotang record. Yung dalawang victim po is wala man pong records sa school and even sa community. Wala po silang mga masasamang record. Gilubong nasubay sa tradisyong Islam ang maong mga biktima kinsa silingan rasab. Hustisya ang panawagan sa kabanay sa mga biktima kinsa gisulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag. Nanawagan po ng hustisya at pumunta yung ating kapulisan ng Pikit kasama po ang kanilang chief of police upang mangalap pa ng additional information baka may maiturong suspect po itong ating pamilya ng ating mga biktima. Efren Mamak, One Mindanao.